Mga tinun-an sa University of San Carlos dinhi sa Sugbo nagsulob og black t-shirts isip pagbangutan sa kamatayon ni Karen Montebon. Senero Vera Flor sa report. Gilusad sa University of San Carlos sugod karong adlawa ang Black Thursday ug Black Friday isip pagbangutan sa pagkamatay sa 17 anyos nga accountancy student. Nagsulob og black t-shirt ang mga tinunan sa USC isip pagsuporta sa #Justice for Karen Montebon. Gikondena sa universidad ang brutal nga pagpatay kang Karen. Pinaagi ni Vice President for Academic Affairs Father Anthony Salas ilang gipadangat ang ilang kasubo sa pagkamatay sa ilang tinunan ngadto sa pamilya ni Karen. Mao kini ang video ni Facebook user Wangwang Cebu sa pamahayag ni Father Salas nga gi-share sa today's Carolinian. You cannot describe, it's indescribable what you did to our student Karen Montebon. The University of San Carlos, of course, no. As you can see, I'm even wearing black because some students initiated just last night if we could wear black to express our indignation and also our shout for justice for the senseless killing and what happened to one of our students. I think that's. Usasab ka Facebook page ang gibuhat nga ginganlang Justice for Karen Montebon isip panawagan sa hustisya sa kamatayon ni Karen. Napalgang patay si Karen Montebon sa iyang amahan sulod sa iyang kwarto niadtong Martes sa hapon sa Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Base sa autopsy report sa PNP Crime Laboratory 7, ang pagkatuok ang giingong gikamatay ni Karen. Di pa matino sa kapulisan kung unsay motibo sa pagpatay kang Karen kay wa hilabti ang ubang mahalong mga butang sa ilang balay. Apan nasuta nga nawala ang DSLR camera ug iPad nga gipanag-iya ni Karen. Mupahigayon ang USC og prayer vigil karong hapon sa ilang downtown ug Talamban campus.